Tabu Nga naman ba? naglain ang ako Lawas niya. wa ko mahimutang Yun sa malangga. galit akong giganahan munal sa aso dako pas kabayo nagkatawa ako Saba de, oy. Napatakam nagaganta diha, oy. Ka ba wagtanga ko ng tukmod-tukmod god Saba de. Kay nga nung itok mo ti ka. panangitag na kusog to nimo nagyo ko lang init mabungi ko di na ko kanta Kanang bungi, di na ka mo kanta di ay. unsaon pagsabot sa mga tao kung mabungi kung wala mo puminaw Saba de, mo kanta minang amang bungi na ba? bungi Uy, among silingan, amang ni kanta. unsay ganda Sawa po mo kantang amang, nangayog katahuran ng amang, English speaking pang amang. sabi yun sa kanya Nga na siya. Abada, abada, abada! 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 Ano? Subo pasabot na Ambot pasabot sa amang? oh Di panalitan, sapongan ng mata. Unsay makita? ay ngit-ngit ka na oy Oh, gabi, igyod, ngit-ngit. Muna, ambot pasabot sa amang. Ano siya? Friends! Good evening! Ladies and gentlemen! Ano? Human, ni kanta king amang? sige ganda Kanta di siya. Ana, binisay ay ang kanta. Ana ay. Abla, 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 abla. Ano? unsam na ganda Binisaya. Ano oh? Balud sa kapalaran. Kambyo. Break. Honong na. Kanta mo ng amang. Bungi na ba? ay sindas na samang pananglitan ako musulti ko nga bungi ko makasabot ka ni sila Uy, makasabot ito'y kadaghan akong amigo nga bungi. Makasabot man ko. Asa sila makasabot sad? musulti ko Oh, di panglitan, bungi ka. Di makasabot sila oh. ay Oh, kasabot oy. Musabot ra man sila kay bungi ko ka. Palitan maingon ko. Mga kaigsuonan, unsa man imo ha? mga ulan Oh, no, okay ra kayo. Mananom kitag kahoy, nanganom ilang ahoy aron og madamlag, anon umanapag adun goy mapupo. ano nangoy mamo mo Bosa kamong mga ginikanan, mohang amo ma ianan tudloy ang inyong anak. loy ang inyong anak Saba di ay. Ibrayon ta. Og kamong mga anak, o amo nga anak patudlo kamo sa iyong mga ginikanan. malulo ka mo inyong ianan Kinsa rin yung patudlon? Si Judge Polinar? Hinya inyo maluloon hinang mulinan Naon sa baya mo? Mutudlo man gani ko? naon hamaya mo mululo mangan uy gawa naman mauwam sa ta Di o man kay sa bungi ko ka. Ay ba, para di ka masuko, no? Kaya kung masuko ka, ay lang pagsuko-suko. sabi O kung masuko ka, mabati nun himong naong. bati karon Uy, mabati imong naong, basta masuko ka. Pero bab, sultihan di ka kung mapahiyom ka. Diha na kung masuta, bab, gwapo di ka. apa ka Oo, bisag sila'y patanaw, no? Gwapo kay ka. Mupahiyom ka, labi nagdi makita ngipon. Gwapo kay ka. basta apa ka Oh, atubang nila, oh. Di makita ngipon, ha? Gwapo ka. Awa. Oh, perting ko po, ha? Bab, musamot pa dyan ka kagwapo kung kalitan kag tanaw. Oh, kalitan di kag tanaw, ha? Kalitan. Oh, kalitan. Oh, kalitan. Oh, kalitan. Bab, kung basta kalitan mo sumot kagwapo. Pero Bab, ang problema, kung tutukan ka. nga naman Uy, maglibog ko ni mo now. ha anong libo ko ka Makaingon ko, unsa ni? Naong ni lubot. hindi nilubot rin ha Ah, kaklaro ang lubot. di nilubot Lubot! hindi lubot Unsa din ni? kigol May Bab, nasuko na may noong ka Bab, may pako na kanta Bab. alam mo ipakanta ni Makulin Unsa yung pakanta? pagkantahon tigag may lago nga mitungtong sa ilong mo sitaw Sabi ka sayo ng kanta ha? ah taas ka na Oy, sultihan ka Bab, gikan din ni sa Bungaw, Hilongos, Liti, hangto dito sa Southern Liti. Sumpay ko na, basta kanta lang, may kag memory. Nyaraglin. Nadyo na ibganda klin. Babae klin. May kinib ka? Mga nga itom. Kung sugot lang na nago, patyo na ko kung sawa.
Malagi. Pero naay kondisyon clean. Unsay kondisyon? Makakita og lain patyon sa guna. May pauna ko kag patay. Tanso sa ho. Oy, Bob. Agrin. Oy, Bob. Ang may ni Bob no? Ako rin kanta. Unsa tayo makanta nimo? May lago nga mitungtong sa ilong ni Mochito. Kining kanta ha, mahumalanig din ako ginawa. Lagi nawar mo man. Okay na. Okay, larga. May lagong nga mitongtong sa ilong ni Mochitong. May lagong nga mitongtong sa ilong ni Mochitong. May lagong nga mitongtong sa ilong ni Mochitong. Kasayon radi ay. May manok nga nanuhak, sumpay. Mo ba? May manok nga nanuhak sa lagong nga mitongtong sa ilong ni Mochitong. May manok nga nanuhak sa lagong nga mitongtong sa ilong ni Mochitong. May manok nga nanuhak sa lagong nga mitongtong sa ilong ni Mochitong. Gus kasayon. Sumpay. May iro nga namaak, isumpay gapon. Oh, may iro nga namaak sa manok nga natuhang sa lagong nga mitongtong sa ilong ni Mochitong. May iro nga namaak sa manok nga natuhang sa lagong nga mitongtong sa ilong ni Mochitong. May iro nga namaak sa manok nga natuhang sa lagong nga mitongtong sa ilong ni Mochitong. Kasayon. Sumpay pa. May baboy nga mihabhab, isumpay gapon. Oh, may baboy nga mihabhab sa ilong nga namaak sa manok nga natuhang sa lagong nga mitongtong sa ilong ni Mochitong. May baboy nga mihabhab sa ilong nga namaak sa manok nga natuhang sa lagong nga mitongtong sa ilong ni Mochitong. May baboy nga mihabhab sa ilong nga namaak sa manok nga natuhang sa lagong nga mitongtong sa ilong ni Mochitong. Kasayon, sumpay ba? May baktil nga miiwik, isumpay gapon mi. Sumpay ko na. May bakting nga miiwig sa baboy nga mihabhab sa ilong nga namaak sa manok nga natuhang sa lagong nga mitongtong sa ilong ni Mochitong. May bakting nga miiwig sa baboy nga mihabhab sa ilong nga namaak sa manok nga natuhang sa lagong nga mitongtong sa ilong ni Mochitong. May bakting nga miiwig sa baboy nga mihabhab sa ilong nga namaak sa manok nga natuhang sa lagong nga mitongtong sa ilong ni Mochitong. Sumpay ba? May kwaknit nga namahit, isumpay gapon na. Kayang-kaya. May bakting May kwaknit nga namahit. oh, may kwaktit nga namahin sa bakting nga miiwig sa baboy nga mihabhab sa ilong nga namaang sa manok nga natuhang sa lagong nga mitongtong sa ilong ni Mochitong. May kwaktit nga namahin sa bakting nga miiwig sa baboy nga mihabhab sa ilong nga namaang sa manok nga natuhang sa lagong nga mitongtong sa ilong ni Mochitong. May kwaktit nga namahin sa bakting nga miiwig sa baboy nga mihabhab sa ilong nga namaang sa manok nga natuhang sa lagong nga mitongtong sa ilong ni Mochitong. Unsa pa? Ha? Gipusil sa pulis, isumpay gapon na. Sumpay ko na. Gipusil sa pulis sa kwaklit nga namahin sa bakting nga miiwig sa baboy nga mihabhab sa ilong nga namaang sa manok nga natuhang sa lagong nga mitongtong sa ilong ni Mochitong. Gipusil sa pulis sa kwaklit nga namahin sa bakting nga miiwig sa baboy nga mihabhab sa ilong nga namaang sa manok nga natuhang sa lagong nga mitongtong sa ilong ni Mochitong. Gipusil sa pulis sa kwaklit nga namahin sa bakting nga miiwig. So, Barang to clean. kay bawo man ko ba gadumot ka? Imom to'y gagaw. Unsa to? Unsa to? Pusil. Ang gipusil sa pulis ako din namahin sa bakting nga miiwig sa baboy nga mihabhab sa ilong nga namaang sa manong nga nagtung sa lagong nga mitongtong sa ilong ni Mochitong. Sumpay ba? Sumpay ba? Wadi ko madlok ni mo eh. Di ka bisa ko sa kadaha. Isumpay ni bi. Unsa man? Nasuko si Enrique, isumpay na. Titi Enrique? Oh, suko ni mo eh. Falcon? Oh, falcon ni. O Falcon ni. Kauban sa orkestra. Balkon ni man to. Buot ka. Orkestra. Unsa man day? Sumpay na. Nasuko si Enrique. O sumpay. Sumpay na. Nasuko si Enrique nga gipusil sa pulis sa kwakting nga namahin sa bakting nga miiwig sa baboy nga mihabhab sa ilong nga namaang sa manok nga nato sa lagong nga mitongtong sa ilong ni Mochitong. Nasuko si Enrique nga gipusil sa pulis sa kwakting nga namahin sa bakting nga miiwig sa baboy nga mihabhab sa ilong nga namaang sa manok nga natuhang sa lagong nga mitongtong sa ilong ni Mochitong. Nasuko si Enrique nga gipusil sa pulis sa kwakting nga namahin sa bakting nga miiwig sa baboy nga mihabhab sa ilong nga namaak sa manok nga nato sa lagong nga mitongtong sa ilong ni Mochitong. Unsa ba? Ay, di na ko'y kapoy. Unsa? Di na ko kay kapoy. Di na ko kikapoy nga nasuko si Enrique nga gipusil sa pulis sa kwakting naman.
Noon sa ika na nagamandar, ika po yan. Kay murang kang robot. Hoy, Bob. Kana kay gikapoy man ka. Bob, sultian ta mo may gala, among kanta 5 kasako. Nya to nga ranis gantang amoy pagawas. Pero may gala, relax sa mi kadiyot ha. Kay sultian ta mo sinuod, kaming mga entertainers sa tablado ba no? Doon na mi ikasulti. Bahalag di may bayran, basta inyo lang pakpakan. Lipay na kayo mana. Nyara, kajut lang kayo. Thank you. Kajut lang. Nga naman. Nganong namakpak man mo? Di mo mayad? May gala siya napakpaki, ako bayri lang ko ninyo. Okay, may gala. Mo relax kami. Okay, balik sa atong MC. Okay, thank you. Kaya na, Pero may... Glenn, believe ko, pag abot ni Father, ni Daghan ng Santos. Nidaghan na sad? Oo. Hi, man. Ah. Sarap na to. Daghan na kayo na, Bob? Oh, Sandayong, San Telmo, Santaco, Sanggoko. Santol na pa. May gala. Okay ra. Pasaylo adyo ko. Murag. Berting lapoy. Wa kalahotay ang resistensya. Kaya di man ka pareha itong dancer ba? Energetic kayo? Oo. Aglin! Bob! Manganda Aglin. Naman talaga eh. Ganyan nga rin ito. Tinawad bitaw. Mga gala. Asobo lang ipalandungon kanina ba nga lahi na gyud ang kani ato og karon clean. Lahi na di ay. Lahi na kayo. Ano naman? Nakabantay ka pag sakay na itong paskrap, dire sa kong luyo, na ibabay og laki, na ginagkanay. Utong aw katong ganina. Buntag. Oh. Alas 9 to 11 o'clock. O lagi, hayag kayo. Babae lalaki na ginagkanay. Utong dako naman to. O lagi. Oh, Grabe kayo eh. lahi naging babae kani ato karon no? 5 ka. Ang lalaki sa hikap sa dughan sa babae, Unya. giganahan tingin itong babae, gibukas ang iyang blouse. Oh, grabe ha. Utong dako. Utong lako. Dia si Ocean Jet. Diyan lagi, sa suot. Unya ba? Karon kay, wa kagwantang laki, kita mas dughan, di ukuban na yun. Utong dako. Oh, Dia si Ocean Jet. o lagi. Kung mag-ukod ba, nangaluya silang duha. Oh. Kaya ko paita. Sa sanugon kay bata pa kay ang babae Glenn. Grabe ha no? Oh. Ilagay edad sa babae. Murag 17 pa gito. Bata-bata pa yun no? Yang ang laki. Murag 2 pa to kabuan. Saba de ay. Anak man na niya. Oh, lagi pero babae lalaki gud. Saba de ay. Oy, Bob. Akin. Natural naman nato, Bob. Kita tanan, natural naman nato. Mangihi man kita. Mangita. May di ba? Mangihi ta? Mangita. Okay, larga, go! Ayaw pangihi, ayaw pangihi. Kain ay nagalili. Indan ang pingi, indan ang pingi. Kanang mahal ninyong buhi. Kisay unakon mangihi. Nakakita ko daga din ni sa Oo, sa bungaw. bungaw, nangihi. Nangihis bungaw. Oh, nangihis bungaw. Tutuan gid ko. Wawa? Magkaon sa mandaga din is bungaw mangihi. Ay, kung ang dalaga gani mangi. Taosag ihi, no? Siyempre, gamay pa magbuslot. Mahatlok kung dunay muli-li. Uy, natural dalaga guna. Ampingan. Kay inighuman nila og pungko. Uy, nga naman kuman nagpungko. Dayog si mo sayang tudlo. Ayaw pangihi, ayaw pangihi. Kain ay nagalili. Indan ang pingi, indan ang pingi. Kanang mahal ninyong buhi. Oy, Bob, ang dalaga, parisan ako ulitaw. Ulitaw. Oh, paminawa. Kung ang ulitaw sabgani, Sabad ay nga nung magbawag-bawag, butaw na. Magbubawag man ang ulitaw mangihi. Nga naman. Ilang pislito niya, ulik-wilik. Ah, Mutago kay kuno migahi. so na. Kay mahadlok makitaan sa ilang inday. Nga naman magpakitaan silang inday. Basig di na niya mamatay. Ayaw pangihi, ayaw pangihi. Kain ay nagalili. Kisay sunod. Nakakita na sa tubayot ng ikling kanina. Bayot. Yan ni Ari na. Ito nang udak. Mga sa mong bayot mangihi. Kung ang bayot na gani, mangihi. Magunsa.
mag-iwang-iwang, maghiwi-hiwi. Nga naman. Kay magbadbad pa man sa PC. Nga gihigot sayang buhi. Ayaw pangihi, ayaw pangihi. Kay naay nagalili. Oy, Bob. Clean. Ang naglitok magag third sex, arisag ko sa lakinon. Tumboy? Tumboy. Naga. Paminawa. Kon mangihi na gani ang tumboy, Nga naman kung ang tumboy. maghiram-hiram asa ang tumoy. Pero di ka mao mangihi nga magtindog. Nga naman. Kay way bukog nga mayog-yog. Ayaw pangihi, ayaw pangihi. Kay naay nagalili. Kinsa sunod? Nakakita na sa kong tatay ng ihiklin. Ang tatay? Luoy man. Humago sa mas tatay mangihi. Ano? Kung mangihi na gani si tatay. Mag-unsa? Inat-inaton ko no kay Milanay. Pagkalagumra ba sa tapay? May tapay. Murag manok nga giatay. Ayaw pangihi, ayaw pangihi. Kay naay nagalili. Oy, Bob, Len. nakakita sa kong nanay. Nanay sa di mo? Oo, paminawas Tawar na. ba? Pangmintawas nanay, paminawa. Pamitawa. Kaya mo ka nagtawa. Kaya nagkatawa sa mga nanay. Nay, para inyo ni Nay. Inig humagpangihi ni nanay. Nga naman. Ang iyang saya, ipamaypay. Ayaw pangihi, ayaw pangihi. Kay naay nagalili. Kasi sunod. No. Nakakita na sa kong lolo Klin kanina. Lulo. Luoy kay Klin. Uy, lulo naman na si Amahan Biloy. Lulo. Kita na ko. Anas galingan mangihi. Magkasama mangihi. Kung mangihi na gani si Lolo. Lulo Falcon. Falcon eh. Magpingoy na yun ang ulo. Nya. Kung inyong tanahon murag palahubog. Walang parahubog. Kay may lubog na ang itlog. Ayaw pangihi, ayaw pangihi. Kay naay nagalili. Hoy, Bob. Lin. Aris ako ni Lola. Lola saga. Mamang Biloy. Okay. Kung mangihi na gani si Lola. Ano magmangis Lola? Maligas na las arinola. Pagkakuyaw ragyog madisgrasya. Ano magmadisgrasya? Makita yung balbakuwa. Ayaw pangihi, ayaw pangihi. Kay naay nagalili. Tanong Dadaga. bingi, tanong bingi. Ay, nagsinggit-singgit din naglin ay. Ngaon sa pondangon na ta? Ipapil ko ng byuda. Natin ang byuda. Natin yung byuda niya. Nakakita na kang byuda. Kita na. Okay, mag-unsang byuda. Kung mangihi na gali ang byuda. Ah, bunda ka ko na, Bob. Hindi kayo mangihi ang byuda. Ipangihi byuda. Bangagong yuta. Oh, grabe. Kung mangihi na gali ang byuda. Mangihi ang byuda. Ungon sa man. Magpananaw taon sa ilaha. Nga naman. Kay mahinumdum sila usahay. Unsa may hinuduman nila usahay. Sa ilang banang dakog lagay. Ayaw pangihi. Eh, pag binastos, Bob, oy. Di bastos. Kay ba kini mga tao din ni sa bungaw, hilongos, liti nga mga relyoso kay ni. Kaya ba ako ano yung mga automatic mo sila din Si automatic, Kanang religyoso. charismatic. Ako charismatic. Automatic. Nung unsa man ka oy. Ay pagpatagag hisgot diyan ang lagay kay bastos ka na. Di ka na bastos ang lagay. Sulti ang lagay. Kanang lagay, Clint. Tinagalog ka na. Tinagalog. Tinagalog lagi. O tinagalog sa ibutang. Ilagay. Kanang way butang. Huway lagay. Kanang dako kag butang. Dako kag lagay. Oo nga, bastos na. Oh, di di. Ay. Ayun. Hoy, Bob. Ang may na sa do. Mag-uwan ganun kamo di pasangin lang ako. Okay, Bob. Ay, Ang may ni Bob no. Parang kuang di Bob no para manindot itong show Bob no kay bati tingog ako lay kanta Bob. Ade, mag-juwit ako yun. Di bati tingog mauwaw tas mga bata din eh. Nuwayaw na pa yung mga bata din sa bungaw. Lapagaw lang ko, lapagaw lang ko. Pero Pagaw, parihara kapag- tagtingog lagi. Pareho good. Paggaw sa ko. Pero may bawas mga bata. Nga ako'y gwapong tingog. Di, parihara to. Ano ko taon? Ang mga bata, kisay gwapon mong tingog. Ako'y gwapong tingog. Kana kay gwapo kong tingog, backgrounder lang ka. Mukanta kog matod nila. Di ko mukantag mingaw. Akong isimirak. Palitan mingaw ko nga.
Ladies and gentlemen, I will give you the very popular song entitled Manila with background, Bibi. Background kag Bibi. Bibi. Ay kasuko, suko hulong ka. Ako sa koy. Doy background. Mingon sa ganay ko, I will give you the very popular song entitled Manila with background. Tinuod na. Background sa tinuod na. Tino na. Ay lagi suko. Wala kang musko. Magulong ti karon. Suko. Magun. Unsay primero background? Bibi. Ikaduha. Tino na. Larga ha. Ladies and gentlemen. I will give you the very, very popular song entitled Manila with background. Bibi. Ano? Matod nila, Bibi. ako dili angay Bibi. nga magmanggat Bibi. sa imong gugma. Matod nila, Bibi. Ano kung lamang bibi o may bandi na kanimo igasa. gugmang putli, Bibi. maunay pasalig, Bibi. maoy bahandi, Bibi. labaw sa bulaw. bulawan. Matod nila, Bibi. Ano kung lamang bibi sa imo o sa ako nga bibi. Ladies and gentlemen, I will give you the very, very popular song entitled Manila with background. Doon na. Unsa? Tinood na. Nagbinuang ihap. Di na binuangan. Larga. matod nila, ako dili angay. Tanood na. Tanood na. Nga magmanggat-manggat sa imo nga gugma. Tanood na. Tanood na. Matod nila, ikaw di malipay, kay wako'y bahandi kanimo igasa. Tanood na. Tanood na. Si Index si Ondo naligo sa linaw. Tanood na. Tanood na. Pag-ambak ni Ondo, itog na lay minggimaw. Tanood na. Tanood na. Ingon si Bathala, lalaki way sala. Sala sa babayi, pataka, lagjaka. Tanood na. Tanood na. Ako nalooyan, ako rang ijaan. Tanood na. Tanood na. Nalingkod sa pantaw, nagsigil lang pakungaw. Tanood na. Tanood na. Miadto sa abo, doso sa agipo. Wala ka pa na po, nasunog ang balhibo. Tanood na. Tanood na. Ayaw binuangi. Binuangan mo na. Kung sa background, Tinood na. bantay ka binuangi ron. Akong nalooyan, ako rang amigo. Tanood na. Tanood na. Adunay kagwapo, budlat lang ka, ayo. Di na tanood. Di na tanood. Uy, Bob, doon sa doon sa. Di ba nagsabot, ha? Masabot dito ta. Nagsabot, ha? Ang background tinuod na. Unya. Nga may kag di na tinuod. Umayon yung kanood na no. Aron inugos mo tao ng budat ko. Oy, Bob, binsay kinsay pahukmon mo sa tanan taga bungaw, hilongos. Budlat man sa jug ka. Pare. Walang personalan to. Trabaho lang. Di ko budlat. Bob. Walang personal na to. Trabaho lang. Budlat ka. Ngayon, partner ta. Respetary ko, di ko budlat. Bob, partner ta. Respecter sab ko. Budlat ka. Glenn, di ko budlat, Glenn. Bob, budlat ka, Bob. Di ko budlat. Budlat lagi ka. Hindi ko budlat. Unsa day ka? Sudlot. Bob, alam ko suko, Bob. Anong suko-suko mo ka? Unsa may mong gusto? Umayo, anay, di lang ta mag-juit. Unsa di ka magigjuit nako? Di na ta mag-juit. Di na ko mag-juit mo. Unsa ba ta? Mapag-contest ta. Magikontest ka nako? Contest. Wa kay daganan. Ay, nag-anan ko tao. Unsa ba kung magikontest ka nako? Contest ta. Kung magkontesta, panita magkontesta. Wa man di judges. Kini mo audience ato ni pag-decision. Usa ra itong judge. Si Judge Molinara. Kung kini tanan, kini mo audience ato ni pag-decision. Kining tanan labi apil mga bata. Oo. Mga bata, mag-contest mi. Sagot mo? Oh, nanatay mga kuano judges. Unsa itong conteston? Contest ang balak. Balak? Kasi una. Ano na? Amigala, mga bata, contest mi balak. Decision mo. Kinsay nindot na balak. Kasi una. Ayun na. Sige una. Okay lang ka. Kami ka lang magpalain sa amin, no? Basig makaingon mo nga among mga kanta, pro lang komedya. Nami mga serious mga higala, sama sa balak, love song, o uban pa. Kining akong balang mga higala, karaan kini, pero sentimental. Clean. Mubala ko clean, background ni ka ng serious. Background ni ka ng serious. Hindi lang 50-50 ka. Pwede ka po. Okay. Mahigala. Ani ang balak. Backgroundan og serious. Larga.
Pagkaan kini kag balak na sentimental. Badi ha, oy, ingon ka serious. Maor na. Karon sentimental na sir. Maor na. Mahigala ani ang balak backgroundan og serious sentimental pagyud. Inani on tingali. Yan ay babay. Okay? Wow. Mahigala. Ani akong balak. May unggoy kong dako. May unggoy kong dako. Nahubog. Kisubo kong sibuyas. Pagtugrang lang dugay-dugay. Pagtugrang lang dugay-dugay. Kaywa katultul. Sabad ay pakawa man lang ka. Sigwa ko. Sultihan te kalo kanang balak do murag poem. Ang balak do rhyme kana. Kung way imong silganan, way imong katapusan. Kung way imong silganan, usad imong katapusan. Sampulan ti ka, may kong gamay, gisog og kamunggay, madugay-dugay, kitak sukmagay, ana. Dili kay magong dako, gisug sibuyas, madugay, wa katultol. Ah! Taka man lang ka. Nagibalak niya. Oh, na, diyo. Mga bata, bati ang balak no. Bati lagi. Ang balak do rhyme kana palitan poro mainggo kung dako giso og tabako manto duko kita kus kadako kana ang imo manggo kung dako giso og sibuyas manidugay wa katultol unsa na saag. May gala pasensya mo siya balak nga pertig yung batia. Layo na sa kong balak may gala kikini akong balak klaro kini sentimental. Sa title lang daan niya akong balak makahilak mo. Kay title niya akong balak nga naguluhan, nagluha. Ha? Mutumog sa dili, dito minagsyo sa Ormoc City, 37,000 ka mga tao ang nanambong. Ang 36, pulos ng hilak. Ang uskalibo, naanod sa mga luha. Tungod sa kong balak, nga nagluha. May gala, ani akong balak ka naguluhan, nagluha. Niya, akong balak. Sentimental ka balak. Daghang ilang hilak niya kong balak. Kay sentimental nga balak. Daghang nagminjo niya kong balak. Kay sentimental nga balak. Mao kini balak. Balak ka na kulungan. Nagluha. Dito sa mangit-ngit o mangiop ngalawa. May usa ka kandila. Ibarog. Bisag pahigdaon, mabarog lang gihapon. Dako taan. Ginagutan ni Agas o midagay-day. Nagluha. Hating kapatid. Bahaw. Mga bata, kasi daw. Ako, Sabi na, kabudlat lang ang mata ni mo da. Ikaw. Ano na yun? saba day, masuko, minong ka. Kabagong kalong. Saba day. Ay, walang tayo balak kayo, oy. Kapildi man ka. Ay. Kung saan man imong gusto. Kontes lang tagkanta. Kanta na sad? Oh. Kanta, mahigala, mga bata. Sugot mo? Unsa kata ha? We, kata ha? Naghan mang mabata diri, kontes tagkanta ng binata ba? Binata nga kanta? Oh. Sugot mo mga bata? Oh, sige, binata. Kasi una. Ako na. Sige, kay una, binata. Binata ka? Saba day, binata nga kanta. Lagi, nagpasahe pa gani ka diya. Kung saan mong gusto. Binata sa diya pasahe. O, kung doyo, binata. Oh. O, sige, binata.
My toes, my knees, my shoulder, my head. My toes, my knees, my shoulder, my head. My toes, my knees, my... Sabad ka, oy. Sayop man ang imo. Hala! Sa'yo! Kulong to! Bisag in English! Ganito! Lololololo! Toko! Sabad ka, oy. Oy, Bob, para may sakto, osba. Para may sakto, tinagalog ano, tinagalog. Tagalog! Oh, sige, Tagalog. Oh. Paadot, balik kag ulo. Paadot, balik kag ulo. Paadot. Sabad eh, sayop kaya man ang imo, oy. Hala! Wate sa kasabot Tagalog! Lololololo! Oy, Bob, para may sakto, osba. Para may sakto, binisaya na lang. Bisayon! Okay, binisaya. Si Elton, bukan og aday. Iya gamay, ako dako, kining ako lubason. Ayaw tuli akay, makaluluoy. Kung inyong tulion, mapikas ang panit. Mga tagak ang tik-tik, makitang langit-langit. Alimokoy. May gala, bati imong binata. Bati kay Wagyoy ni Pakpak. Pakpak mo. Oy, nay ni Pakpak kay Gisogo man. Sulti anti ka kung tarong pa nila paghukom no, paghukom sayo pildi na kandaan oy. Oy kay sulti anti ka, watos kriteria imo. Kuntis tag binata. Ang imo naman action may binata, imong kanta di binata. Binata imong kanta. Ulagi. Ngayon ra kasako. Kay kining ako binata tanan. Action binata. Kanta binata. Larga binata. Watermelon, papaya, doon na say banana, fruit salad, sampung mga daliri, ang lima na bali, dalaway tinga, gibuog ako sa ilok morang palwa. Magandang mga ngipin nagiki sa dapling, diyan ang kurot, lubot ang sabyot na ni mahong otot. Mga bata, kasi daw! Bildo lagi ka! Bagay ba ba? Apa dah? Gagas kamot. Oh, apa dah? Oh, bibildi na siya. Ay, wala tayo. Binatay, oy. Biyo sa masan imo. Dagamang chicks dia, nagibog-ibog ako. Kundi sa ganda labsong. Uy, ibong pa labsong. Kisay una. Ako yun na. Okay mga chicks, appeal mo decision. Contest make love song. Okay, kayo na. Hoy, kay numdum ka tong salida nga. Ghost, unsa to'y team song sa Ghost nga salida? Pelikula nga ghost. Oh? Oy, ang siya melody. Katong Ha? Si title na. kadungog ka na. Si title na. Ang siya melody. O, sakto na imo patakan mo yaw yung pataa. Sa ghost na nga. O lagi. Ang siya melody. Sakto lagi lang imo patakan mo yaw yaw. Unsa na iya? Ghost fighter ko no. Baka ano ka na. Oy, Bob. Sakto-sakto sad siya gamay. Ano man? Nakaingon siya ghost fighter. Ano lagi? Ang kita man siya tagoro. Nangatawa pa mga Dragon Balls. Okay. Unchained Melody. Ladies and gentlemen, the song is deducted to my salary. Didakan ta anak babra. May pagbunusan ta. Unchained Melody. On your knees, oh hear the angel voices on earth. Sabaday napatakam na kakanta. Ingon ka Unchained Melody. Pasko man lagi na. Pasko nito. Uy mo kanta gagag pan chicks ang kanta. Love song
Kabahalag karaan, basta love song. Pasko man ang imo. Nagalabsong. Kining ako, klaro gining love song, dili Pasko. Wala. Megala karaan ning ako, pero klarong love song. Song by Elvis Presley. Wow, my favorite idol. Yeah, karaan. Thank you, Keklin. Karaan, pero dili Pasko. Ania. Is your heart Okay. filled with pain? Shall I come back again? Soon it will be Christmas Day. City sidewalk, city sidewalk, city sidewalk, walk. Ano? Pasko lang yapon ang imoy. Pasko. Uy, Bob, na hindi Pasko, Bob. Paminawa. Katong kantang karaan, katong mana gani. Katong ang kanta ni Hinapon. Tungod sa kasikat, gibuhatag Binisaya, gibuhatag Tinagalog, gibuhatag English, gibuhatag sa kata ha. Ito. Song by Ted ito. Ikaw pa rin. Thank you. Ako lang dahil yapon. Akong katahon, ikaw pa rin. Thank you. Ako lang yapon. Bob, ang akong katahon, ang title, ikaw pa rin. Mao ba? Hmm. Ako yapon. Huwag kay labot. Paitan ng karaan. Malimot na. Kung mawala ka sa panumduman mo, daw magdugo kining akong dughan. Di magana. Ikaw lang ang langit. Ang langit na ay higugmaon ko, kundili pa sakit nga magpatuli. O kamo mga bata, pagpatuli na apan intaon pagkabait hangtod karon. Si Bobby ay pisot lang gyapon. Talikod-talikod na yun, abigay tinuod man. Bab, ay lang kasuko, Bab. Noon sa ako, Bab, tugaan lang ko tinuod. Prangka, ko. Franklin speaking with you. Nga pisot man sa ka. Hoy, Bab, ay lang kasuko. God, kitang tao, gibatan, tas ginuog kasing-kasing para masakitan. Pero ako, tinuod man sa konsulti nga pisot ka. Noon sa, ay lang ko kasuko, God. Bab, Tinamit man ibab kitang tao, ako gani mismo, ako doon ay kasing-kasing para masakitan. Ikaw doon na kay kasing-kasing. Ba? Ako kasing-kasing. Di man ibab, ako doon ay tinai, ikaw doon ay tinai. Wa ko tinay! Hindi man kamo angkon gud. Di man ibab, ako doon ay balatian, ikaw doon ay balatian. Wa sa ko'y balatian! Di man ibab, ako nagpatuli, ikaw nagpatuli. Wa ko magpatuloy! Angkon lagi ka. Uy, Bab, napakula yung kanta, Bab. Pahinungod gyapon ako nimo. Nasaan to? Okay, Migala, ani ang awit. Pahinungod nako sa suod gyapon akong amigo. Ania. To, Babi Bibi Bobo. Mutya ka dong babi sa katahong. Thank you! Oh, ano ba? Pulgas ka sa iro nga kagiro. Bisa. Nagsukukod. Oy, Bob, napadyo ko yung kanta. Ganda. Kanta ni Freddy Aguilar. Asa to? Kadung gantong kanta ni Freddy Aguilar, katong kanta kay Magbago ka. Pag-usap na ba? Magbago ka. Paborito kay ko ng kantahan ni Aklin. O niya, Pero nguntahan na lang ko nimo. unsa man? Wa pa kakitag taong gisok magdabungkag no. Wa pa. Sabi niya bugal-bugal. Bungkag juga. Bab. Nakoy hangyo nimo. Tama na. Aw. Ayaw pag minal dito. Ano naman? Paglikay sunggo. Masunggot ha? Ayaw gyud pag pangitag away. Ano naman sad? Paglikay is black eye. Ha? Kasabot? Behave. Ana. Megala, aning ang kong awit. Awit ni Freddy Aguilar.
awit nga naguluhan, magbago ka. Aniya. Di ka ba nagangisi? Silang tanan nagangisi. Tungod sa kagwapo mo, Dudong Bobby. Dudong Bobby. Silang tanan nagkatawa. Okay lang. Kay miguwa ang imong mata. Sulaw nga tan-aon, mura og bombilya. Magbago ka. Silang tanan nagalantaw. Kay milugwa imong kalimutaw. Kuno na pa'y sungay ka ng imong agtang. Ang ano man? Daw ba ako kang... San. Daw ba ako kang... Daw ba ako kang... Napay sungay mo agtang, marka ba ko kang? Hindi ni bakukang. Bakukang! Hindi ni bakukang! Unsa di ka? Waknit! Aba day. Kabatian mo kantang Freddy Aguilar? Doon na kay Freddy Aguilar. Kalindot sa ako. Doon na kay kanta Freddy Aguilar? Na! Unsay title? Kadong estudyante Grinch. Si The Grinch, Estudyante Blues? Katong mga alam ka, ako ang nakikita, ako ang nasisisi, ako ay laging may kasalanan. Estudyante Blues ka na. Tagalog ng imo. Ako binisaya. Mao na yung titulan ko nag estudyante Grinch. Freddy Aguilar? Oh. Okay, Miguel ba? Ano yan? Freddy Aguilar. Naglibog ko ni tatay, kipatuwad si nanay, nalibat ang mata ni nanay. Nagpailam si tatay, nagpaibabaw si nanay, dihay do kabog, nagpitay. Niagulo si nanay, ni segundo si tatay, nagkuba pag yun ang lantay, ako'y walang kasalanan. Ako'y namoso lamang. Ano man? Ano Napay sumpay? Ano man? Pagising sa umaga, silang duha naluyan, nakakuha na yung kalima. Sabad ay tiguang na. Makukuha pag yung kalima. Nigamit magbayagra, naunsan ka. Hoy, Bob. May paani, Bob, no? Kiat-kiat magkakanta. May pa mag-contest na taglain. Unsan? Contest ka kanang kanta nga masayaw. Ang disco? O, disco. Naka-disco? Nako, disco. Asa na? Ang paborito ng disco na kong karaan, katong breakdance sa una. Katong ganing karaan, I want to be your basketball. Napay, naway pang hubkas. Bob! Agli. Ang mga bata, labi na gid kanang tanang mga audience, gihangyo kamo nga kining Bob, kining sunod atong awit, Bob. Ato ning doon natin audience participation, pero sa di pa day, Bob, bangutan ako nimo. Unsay pinakaimportanteng butang din si Bawas Kalibutan? Siyempre, kwarta. Sabre, naong juga kwarta. Nganong ni Ari makadiri? Oh, ngita kwarta. Kwarta lagi. O di na mo importante, oy. Ay, Ang importanteng butang din si Bawas Kalibutan kay pag-unsa? Saan? Siyempre, kanang bangag. Sabi nganong bangag utaw? Bangag, kanang bungaw. Yan ako. Mo na importante. Nganong bangag man? Kanang imong ilong, wa pa na bangag, kaginhawa ka. Adi, lagi. Kanang yung bakba, wa pa na bangag, makaon ka, nakasulti ka. Di, sad. Pagkataon nimo, di ka lusot. Sa bangag. Importanteng bangag. Mawa? Ang mahin ito, ani amahin ni babangan tatag bangag. Unya. Nya doon na tayo audience participation. Kining tanang audience, mo iti singgit og bangag. Sila yung tigsinggit ang bangag. Oh, Sige ka na. sagot mo mga bata, kamo singgit og bangag. Palitan, mingon mi. In the beginning, nataw ta sa Bangag! Ana ha? Okay, sample, larga. Natao ta sa... Okay. Nyaraglin. Nga naman. Gamay pa magbangag. Ano niya? Ato lang papilong minyo para muda ko ang bangag. Okay, apil ninyo. Okay, Ano niya, larga. apil mo Okay, sample, larga. Natao ta sa... Hala, nakuha ko bangag na to. Okay, larga, go! Okay. In the beginning, nataw ta sa Nabuhi ta sa atong ginhawa. ay ang ilong damay
mukaon taog mong inom. Kay ang baba dunay mabati ta ang mga awit. Kay ang dugan damay. Ika, bugal-bugalo na ning naglingkod sa bangko sa Awahiklin. Ang ano man. Abi na kung ang isinggit niya bangag niya mutudlo man sa iyang tupad sa nga naglingkod. Umunsa man siya? Sa pangag. Pangag din ang tupad. Ayaw, dong. Da. Bangag. Bangag, dong ay pangag. Sukulaw. Ang posod ka pinutlan, nahimo lang. Ang mga mabdos mga anak, muguwa nasa. O kung kita gani mangihi, muagas nasa. Ang otot yung ananimaho, muhungaw nasa. Ako lang ting bangag, Lin. Ang dunggan mo, Dunay bangag, ang ilong mo, dakog bangag, ang baba mo, nasay bangag, ang mata mo, sigag bangag, ang pusod mo, Say pusod. ang pusod mo, hugag bangag, ang lupot mo, bahog bangag, ang bangag nga, pinakaswerte. Alaki mo ka na magkakaswerte. ganahan ko bangag, Lin. Di kalitugan ha? Pwede. Gilar ka. Ang bangag nga, pinakaswerte. Unsa man, Bob? Ang bangag, ilam sa panty. Inabigining, natawda sa bangag, Nabuhitas atong ginhawa, kay ang ilong tamay bangag. mukaon taog mong inom. Ay ang baba lunay bangag, mabati ta ang mga awit. Kay ang dunggan may bangag, Ang dunggan mo, dunay bangag, ang ilong mo, dakog bangag, ang baba mo, nasay bangag, ang mata mo, sigag bangag, ang pusod mo.